Gitawag man ni siya og the doubting Thomas or ang madudahon, ang nagduha-duha, duha-duha nga Tomas. Pero para nako, si Tomas nagpuyo sa kamatuoran. Ang unang kamatuoran nga naa niya maong nahigugma gid siya ni Jesus. Lingiyay mong tupad na nahigugma jud ka ni Jesus. Kay ang uban man gud nato, kasagaran man gani tingali, nahigugma ta sa ihatag ni Jesus, pero wa ta mahigugma niya mismo sa iyang ihatag. Mao bitaw to mga tao, siging sunod niya, siging sunod, daghan kaayo, libuan ka mga tao. Pero ang ilang gipangayo nga maayo sila sa ilang sakit, mapapahawa ang mga yawa, makakita silag milagro. Mo'y ilang gisunod-sunod ni Jesus, pero nga nahigugma sila ni Jesus mismo, wa. Muna'y kuwang kayo nila. Si Tomas, nahigugma ni Jesus. Ang naa siyang hunahuna nga si Jesus namatay. Naguol siya. Gani, wa siya katipon sa iyang mga kauban, basig-asigi pa siya tug hilak tingali, tungod siyang kaguol. Nya mo to nga pagpakita ni Jesus, wa siya didto. Pag ingon nila nga nabanhaw si Jesus, wa dayon siya malipay. Ngano man, naa pa man niya ang kaguol nga namatay si Jesus, og ang iyang bugtong makalipay niya nga iyang makita si Jesus nga buhi. Ngilingian sa imong tupad ing na nangita ka nga mabuhi si Jesus. Ina nangita jud ka nga mabuhi si Jesus. Nya sa dihang nakita na niya nga si Jesus nabuhi, tinuod gyud di ay iyag yung nahikap ang katong mga uwat. Di pa man kay uwat kay bag-o pa man ang samad ni Jesus diya sa iyang kamot og sa iyang kilid. Iya dayong giproklamar, Ginoo ko og Dios ko. Muna dinhi sa Santos nga misa, naigo na tas giingon ni Jesus, bulahan kadtong wa makakita apan mituo. Ang bayhon sa bino og sa pan nga atong konsagrahan dinhi sa misa, ang pagtuo nato mao'y nakapahimo anang lawas og dugo ni Kristo. Nya inigdawat nato ana, moingon dayon tag amen. Mayon ta iniguli sa ato, magsige na tag sangyaw ana. Kana bang inigdawat nimo ingon nimong amen, imong gikaon, isangyaw dayon. Ug mao na nay ikaduha nga kamatuoran nga gipuy-an ni Tomas. Unsa man? Iya gyong pakamatyan ang pagsangyaw ni Jesus. Dili siya mahadlok musangyaw tungod kay nahigugma siya ni Jesus. Lain na sang lingi sa imong tupad ing naandam na kang magpakamatay para sa imong kauban sa balay. Kana bang imong kauban sa balay andam na na nimong pakamatyan o imong patyon sa konsumisyon? Ambot, daghan-daghan man gid mo dinhing murag mga bana og naong. Kinsa mang banaha dinhi nga sugod karon, andam na gid mong magpakamatay para sa inyong asawa. Taas ang kamot. At least naay mga duha ka buok ni isa. Unya, kamong duha ka buok nga ni isa, congratulations, pero andam na ba mo nga di na gyud mo masuko sa inyong asawa gikan karon? Din agid mo magyawyaw bisan pa og yawyawan mo, ha? Oh, bahala na mo diya. Masuko pa gani mo, awa, bakakon mo. Bakakon. Permanente ha gyud ang gugma. Nya mas daghan man ron ang mga asawag naong dinhi. Kinsa man ninyong mga asawaha nga gikan gyud karon, magpakamatay na gyud mo para sa inyong bana. Taas ang kamot. Wa gyud bisag usa. Kani mga asawa ba, kamo gitingali mo imo patay sa bana. No, arang-arang pang bana ganyan, dunay duha. Asawa, wa gyud bisag usa. Ay, nagtuo dahil mo di na maklaro inyong mga naong. Tuo mo motuo kung dalaga na inyong mga naong. Oh, klaro anang naong ninyo. Minyo mamog naong. Mao na, in general, ang pangutana ka nato karon sama ni Tomas sa dihang nakakita siya Ginoo, kita gasige na tagbalik-balik og kakita Ginoo, gikaon pa ginatong Ginoo, andam na baka tang magpakamatay para sa Ginoo? Diri sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga gideklarar gyud sa sulat ni San Pablo nga niingon siya, "Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios og mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles og sa mga propeta og sa bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus." Pasabot, kita dili naman kita mga Hudiyo, wa na kita kakita sa tinuod nga Kristo. Gani sa nahitabo dito sa Jerusalem, pila ra ka kabuk nato nakita sa maong lugar kanang gitawag nilag Holy Land, pero kalig-on sa tong pagtuo dinhi. Hinaot unta nga dili lang ni pakita ba sa external, sama aning atong pista sa Santo Niño, Misa de Gallo, pista sa unsa pa na dihang birhen, mga birhen nga pista, Piña Francia, pista sa mga Fatima, Rigla, Birhis Guadalupe, porting daghana ginato mag-celebrate ani. Pero pila ka kabuok ana ang nag-celebrate karon nga andam magpakamatay? Kana bang di gyud masuko ba? Magsige rag higugma. Nya ang usa gyud mga nindot kayong gipaabot sa Ginoo nato, kanang andam tang magpakamatay aron buhaton, sundon ang kamatuoran. Kabantay mo nga naatay kabugat nga bation basta magpakaaron ingnon ta. Kabantay mo ana. Kamong mga asawa, bana, mga anak, kung mamakak na gani mo, unsa may bation ninyo, bugat. Oh. Gilingi ay mong tupad ing na wa ka kapamakak rong buwana. Ana. 3 pa man giron kaadlaw ang Hulyo. Aw pa man mohuman ang ikatulo kaadlaw. Karon lang buwana ba? Sugod atong Lunes, wa ka kapamakak. Oh, congratulations. Nya i-check ko no tong buwan sa Hunyo. Buwan sa Hunyo, wa ka kapamakak. Ana. Karon daghan kitang matan-aw sa social media, mga gisulti sa mga tao diha social media. Kasagaran gid diha galabi gyud ang bakak. Kana bang dili kay tinuod? No, kana ding mga magpagwapa-gwapa diha, gi-craft naman lang ng ilang naong, di na magina mo tinuod nilang naong, di ba? Niya kana sa magsigig sulti diha nga labi na ng mga pautang nga mao kuno makasulbad sa imong problema, na testingi musamot yo kadaghan imong problema. Naay daghan diha. Napadhay magsigi og display-display anang ilang mga lawas, nindot sa doon tanawon, pero og imo nang imo ginang tanawog sige, patay ka diha, labi nagbana ka, impas ka. Ana sa mga laki display-display sa ilang lawas, tan-aw sa mga babae. Wa sige tan-aw, patay jud ka diha. Tuo kag makalingaw na nimo. Apil ra ba sa kog tan-aw na? Patay sang pare. Basta magpadata na diha. Kay daghan kay dihang dili tinuod. Dili tinuod ba? Unsa man gyud kamatuoran? Ang kamatuoran mao gyud ang Makapawagtang sa atong gitawag og kabugat. Mo na ingos Kristo, ang kamatuoran maghatag gid nato kagawasan. Mao na nga niingon si Kristo, kung dili mo mahisama sa gagmayng bata, dili gyud mo makasulod sa gingharian sa langit. Mo na ang bata nga gamay, kana mga 2 years old, 3 years old, abot na gani mga 6 years old, wa pa gyud na sila stress, dili na sila mabugatan. Kay ngano man, ila manggong ipakita dayon ang kamatuoran, dili nila tagu-taguan ba, di sila magpakaron ingnon. Mo bitaw dinhi karon, musulti jud ko ninyo tinuod nga dako na kay tagbayron noon sa atong atong kumbinto. Nya wa pa tay ikabayad, hapit na ra ba na mahuman? Unsa man, naluoy mo sa atong simbahan o wa? Tubag. Kusga. Sige, ako mong sultihan na pilay atong angay ikaluoy. Ang atong halin sa atong SBF DAG, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, niabot nag 27,805 ka slots. Nya naapay 32,195 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 84 ka 16 slot challenge. Pilay bero no nato sa atong kumbinto? Naa pa aning 32,195 ka slots. Nga, ma-imagine ninyo pila pay atong bayronon, more or less ha, more or less lang na. Di ginaingong mao gina itong bayronon. So pasabot ang atong mga contractors ni buhat sila sa ilang gikomit nga ilang trabahoon aron mahuman ang maong project. Pero kita sa atong side nga kita mo'y tag-iya or kita mo'y nag nag kuan na ba, nagdamgo nga ato nang magamit, wala pa ta makasatisfy. Kibaw ko nga naglisod ta karon, pero pangutan ako ng imong kaugalingon, ikaw nga naminaw nako ron nga nia dinhi territorial og online parishioner, tinuod ba gyud nga wa kay 500 pesos? Tinuod or naa? Kanang unsa jud ka matuoran nimo karon ba? Naa kay 500 pesos o wa? Og naa gani, unsa may buhaton? Ipalit. Ayaw na pagsigig ingon nga para ni sa akong future, para ni sa akong palitonon, to pa ko'y dakong budgetanan, tigumon gid ni nako. Ayaw usa. Ngano man, kay dili naman na tinuod nga makaabot pa kag future. Kadudahan man na. Wa may siguro ugma, wa na ka. Di ba? Ngano man dahil, si lingi ay mong tupad, ina siguro gid ay nga buhi pa ka next week. Ina, ina. Ina siguro gyud ka, nga buhi pa ka next week. Oh, sambot lang. Di, ako di lang jud ko maniguro ana kay daghan na kayong mga hitabo nga mukalit lang bisan ako nighigda nako. Kay ingon na jud ko, posible na gyud ning dili makabangon. Karon sad, moingon na gyud ko nga kani posible man gyud ni nga katapusan na lang ni nakong misa. Bitaw. Kahibaw dai kog unsay mahitabo rong mga alas 12 udto. Wa, kamo nahibaw dai mo. Wa, oy. Naalang mo'y murag plano nga mao ni akong buhaton ika alas 12 ngadto sa hapon. Pero wa jud ka kahibaw nga mulinog di ay. Nya nisugod na daing gubat, nya nitira dayon ang China og daghan kayong missile, diha gid ni tugpas inyong tugkaran. Nya mao gyud pagpanilhig nimo. Pasti lang dako ang dimalas nimo noon, dritso kag kamatay oy. Unya, moingon pa gid ay ta nga kining akong 500 pesos karon ako lang gining tigumon kay para sa akong future. Kun para gani na imong pakita sa gugma nimo simbahan, Ihatag gidayon. Mao na siya. So ang kamatuoran karon, ako na itug-an ninyo nga kana ganing naa pay mga 32,195, pero dako-dako na sa taghalin na 27,805 nya. Ubay-ubay magitang sige sunod aning akong misa, labi na dinis territorial. O ang kamatuoran, nagtug-an nga naa kay 500 pesos karon, ayaw na na i-garantiya og lain pang mga future nga mga pangandoy. Ipalit dayon niya. Mao nay gustos Ginoo. Ingon din Ginoo, ayaw na pag sigig paabot nga makakita pagyud ka sa nindot nga umaabot nga butang. Bulahan tong mituo bisan wa pa makakita. Unsa may tuuhan nato nga kung doon natay ihatag sa Ginoo pinaagi sa iyang simbahan, iya gid ang baslan og gatusan kapilo. Di gid na siya mamakak. Ug mausad na ang atong MMHD, kaning Mother Mary's Healing and Deliverance, para sa ni didto sa atong Kapilinya di Fatima na ate tiwasonog bayad didto nga mga 6 million. Mo nang namaligya ta og 6,000 ka slot sa MMHD, tag 1,000 pesos per slot. Ang atong halin niabot na sad og 3,335. 2,665 ka slots na lang ang nahibilin niya. Nasa ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge na nasay 15 ka 20 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Praise the Lord. Nya karon pangutan-on ta mo, unsa may kamatuoran ron nimo, ikaw naminaw nako ani akong misa, naa kay 1,000 o wa? Naawa awa mo tingog la, bantay mo dahil Ginoo. Unyag naa kay 1,000, ayaw na pagsigig hunahuna lagi sa future kay dili pa na tinuod ang future. Doubtful pa na nga moabot ka diha. Unsa may imong himuon? Akong hangyo karon, dayon ihatag dayon ang imong suporta og pag alagad sa Ginoo pinaagi ang imong 1,000. So 1,500, duha na na ka slots. Usa ka SBF dag 500 pesos ug usa ka MMHD 1,000 pesos para ni Mama Mary. In anio nato pag-check ang atong kaugalingon. Sama sad pananglit kung mag-away mo sa imong asawa, unsa may kamatuoran, kinasal mo o dili? O kinasal, mubuwag ka niya o dili? Dili. Nya nganong magsige pa man tag pangandoy anang divorce, divorce? Ayaw. Puy ang imong pagka asawa. Ayaw na pagsigon ako naglain. Ang imong pagkabana puy tinuod bang ka? Unyag nagpuyo-puyo mo, nya nag-away mo, angayan ba mong mag-uli? Angayan? Isip ba na kunuhay asawa? Dili oy. Ayaw ipaglalaban ang dili kamatuoran. Mao nay point diha. Ayaw, do not fight for what is lie. Unsay bakak. Ang atong panghingusgan mao ang kamatuoran. Mao na gipakamatyan ni Santo Tomas ang kamatuoran mahitungod ni Kristo. Pakamatyi sad ang kamatuoran mahitungod sa imong pagkabana, mahitungod sa imong pagkaasawa, sa imong pagkainahan, pagkaamahan, ug sa imong pagkaanak. Ako sad sa akong pagkapari. Ang inyo sang pagkaparishioner, atong pakamatyan ang atong pagkasumusunod ni Kristo. Pero wa ganita way kasal, ayaw pakamati kunuhay ang imong pagkaasawa kay empty man na siya. Wa may kasal, pakasal usa sa simbahan. Kay dili pa na angayan nga imong antuson. Inka naa man mi mga anak, Father, antusa ang imong pagkainahan ngadto sa imong mga anak. Ayaw antusa ang imo kunuhang pagkaasawa ngadto sa imong bana nga puyo-puyo raman di ay mo. Antusa hinuon ang pagbiya niya. Antusa ang inyong pagbuwag usa kay dili pa man mo angayan magtipon. Nya magpakasal dayon kay nahigugma man gyud ka mo sa usag-usa, inig humagkasal diha pagpakamatay na mo aron dili na mabungkag ang maong union. Kana siya mo importante kaayo nga atong puy-an. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Ug unsay may maayong balita? Ang kamatuoran about ni Kristo.